Nadakpan sa mga sakop sa Santa Ana Police Station atol sa drug bypass operation ang duha ka high-value individual. Ang gipang ila nga sila Roldan Patulot alias Lando, 48 anyos, residente sa Block 59, Purok 3, Barangay 21C, Piapi Boulevard, ug Diosdado Navarro alias Maxi, 54 anyos, nga residente sa Purok 3, Barangay 24C ning syudad. Si Patulot ug Navarro gikonsidera nga top 5 city-level high-value individual. Natigayon ang transaksyon sa illegal nga droga sa South Bay Purok 4, Room 109, Quality Inn, Barangay Lapu-Lapu, Agdao. Ang mga sospetsado nang palitan og usa ka pakete sa gituang shabu nga nitimbang og 0.55 grams nga dunay street value nga 5,000 pesos bugti sa giandam nga buy-bust money. Lakip sa nakuha gikan kanila ang upat ka laing plastic sachet nga dunay sulod sa gituang shabu, usa ka kaha sa sigarilyo, 790 pesos nga kwarta ug usa ka cellphone. Human maaresto si Patulot, usa ka search warrant ang ipagawas sa Regional Trial Court 11th Judicial Region sa mismong Pinoy-an niini. Na-recover gikan sa balay ni Patulot ang 5 ka plastic sachets sa illegal nga droga nga nitimbang og 10 grams ug giban-abana ang dunay street value nga 75,000 pesos, usa ka lighter, usa ka bamboo stick, usa ka transparent plastic container, tulo ka inabrihan nga transparent plastic cellophane ug usa ka sling bag ug usa ka blade. Ana-ana sa kustodiya sa mga pulis sa mga dinakpan, lakip na ang mga ebidensyang nakuha gikan kanila. Sa Panabo City, Davao del Norte, arestado sa mga pulis ang top 6 high-value individual regional level atol sa drug bypass operation sa Purok Marang Barangay Kaganguhan, Panabo City, Davao del Norte niadtong Sabado. Giila ni Police Major Adelon Kakbay, ang acting chief of police sa Panabo Police Station, ang dinakpan ng usa ka Wenny Badinas Lopez alias Ting, 34 anyos, nga residente sa lugar. Nakuha gikan sa posisyon ni Lopez ang usa ka dako ug duha ka gagmayng pakete nga naisulod sa gituang shabu nga nagkantidad og 170,000 pesos, ingon man ang mark money nga gigamit sa operasyon. Nasikop ang suspect pinaagi sa nagkahiusang puwersa sa Panabo PNP ug Regional Special Operation Group, Regional Police Drug Enforcement Unit 11, katambayayong ang PDEA Davao del Norte. Kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.